Salmo, nindot kaayo ang tubag sa Salmo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sagad kini kanta sa funeral mass, misa sa patay. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kay walay hingpit nga magbalantay kundili ang Ginoo lamang. Nya walay perfect nga magbalantay kundili ang Ginoo lamang. Mao na nga magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kay ang maayong magbalantay, siya nagtigom aron dili magkatibulaag ang iyahang gibantayan. Siya moamping aron kapanalipdan ang iyahang gibantayan, ang iyahang ginsakpan. Siya moatiman aron mabuhi ang iyahang ginsakpan. Og mao kini ang gihimo sa mga ginikanan diha sa panimalay. Isip magbalantay sa sakop sa panimalay, ang mga ginikanan naningkamot nga ang panimalay magkatigom. Usa sa mga gipaningkamutan sa mga ginikanan magkatigom ang panimalay kung adunay maayo nga pagkaon. Pamahaw, merienda, paniudto, snacks, panihapon. Kay ang pagkaon kinabuhi sa panimalay. Tangtanga kuha ang pagkaon diha sa panimalay, di ba maglatagaw ang masakop, mangitag makaon aron mabuhi. Mana nga kung maayo kang magbalantay, paningkamutan jud nimo nga dili mahutdan og pagkaon. Mao na nga ang inahan diha sa panimalay, labi na sa gagmay mga bata, maningkamot gyud na nga naay pagkaon permanente naa sa panimalay. Ano na ang mga bata dili magkatibulaag. Labaw paniana, gawas paniana sa pagkaon. Ang pag-amping. Mao na nga maningkamot ang tagbalay, ginikanan, mag-save. Para kung na adunay emergency, adunay kadaganan, adunay ma-daw-daw. Maningkamot nga ang natigom dilihot doon. Budget tag insakto ni ani kay para ang atong natigom dili mahurot, dili ta mawadan og panggasto. Maayong magbalantay, dili pataka gasto diri gasto didto, utang diri utang didto, away klaro. Maayong magbalantay, muamping, muatiman. Dugang paniani ang maayong magbalantay, andam mo sakripisyo, andam mo antos para mapanalipdan ang iyahang gibantayan, para mapanalipdan ang gipiyal kanila nga panon. Mag-una siya sa iyahang gibantayan aron sila mosunod kaniya. Buti pasabot mohatag sa ehemplo unsaon pag-atiman, pag-amping para mapuhi. Unsay angay buhaton, mo nga mohatag sa ehemplo, mag-una siya, mulid kanila ug mosunod sila. Og mao kini ang tawag sa mga ginikanan kanatong tanan nga magbalantay. Diin ang atong gisunod, mao ang Ginoo nga nagabantay kanato. Sa may gihimo sa Ginoo sa pagbantay niya kanato, mapunay atong modelo sa maayong magbalantay. Si Jesus dili ang iyang safety
ang iyang gisiguro, kundili ang safety sa iyang gibantayan. Kita nga mga tao. Dili ang iyang seguridad ang iyang gipaningkamutan, kundili ang seguridad nato nga iyang gibantayan, gipiyal kanato. Mara nga diha sa ikaduhang pagbasa, pagkanindot sa atong nadungog kaganiya. Akong balikon pipila ka mga pulo. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Diyos kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyong panig-ingnan aron inyong sundon. Pagkanindot nining mga pulungan. Si Jesus naghatag kanato og panig-ingnan sa maayong magbalantay. Muna mga kaigsunan ay kang Kristo, padayon kita paghalad sa atong kaagalingon. Diya sa atong pag-atiman kaninyo, pag-atiman ninyo sa iyong pagsatag sa kapamilya. O ang atong pag-atiman sa simbahan, alang sa atong kaluwasang tanan. Nga unta, ang gipadayag sa atong Ginoo, mapuy-an nato. Daghang kaayong mga tao nga nagkinahanglan sa pag-atiman. Kaming mga kaparian, maningkamot sa pag-atiman, tabi na sa espirituhanon nga pagkaon, aron dili kita magkatibulaag. Walaan nato ning misa, sigurado yun, magkatibulaag ta. Pagkaon nga espirituhanon, aron kita padayon nga nagkatigom diha atubangan sa Dios. Palihog manindog. Nagato ako sa Diyos, ang Amahan, ang makagahom sa